Si Kristo, mga igsuon, mianhis kalibutan aron ta maluwas. Nya ang Ginoo kay nasayod man nga limitado kaayo ang atong kapasidad pagdawat sa manluluwas or sa kamatuoran, iyang gipasiunhan pagpadala og mga propeta, labi na gyud mga leaders sa katawhan nga pinili sa Ginoo, ug usa ni ana mao si Moises. Si Moises mao'y nisugod pagtigom sa piniling katawhan sa maong ang Israel, ug naghimo siya katong mga sugo. Siya midawat sa sugo sa Ginoo, katong Ten Commandments, aron maluwas ang piniling katawhan. Unsa may kinaiya ni Moises? Ang kinaiya ni Moises pupareha ra sad sa kinaiya sa Ginoo. Nya sa dihang natawo na si Jesus, iya na diyong gipakita ang tinuod nga kinaiya sa Ginoo or kinaiya sa usa ka motuo sa Ginoo. Ug unsa may kinaiya nga gipakita ni Moises, gipakita ni Kristo o gipakita sa mga santos? Unsa man ang kinaiya? Wa mo ka dungog sa mga pagbasa. Ang kinaiya nga dili gyud musugot nga mamatay ang iyang isig katawo. Hatagan gyud niya kinabuhi bisan pag ang labing dautan. Tagaan gyud kinabuhi. Gilingay mong tupad. Ingna, "Gusto kang mabuhi ko?" Ingna ko, no. Na gusto kang mabuhi ko? Ay, usahay ra ba? Kusog ta manunglo. Mao bitaw na nga ang kalibutan karon kusog kuno kayo ning depresyon, kaning hikog. Ngano man, kay ang mga tao di na mo care sa iyang isig katao. Ang ato na lang yung paningkamutan nga mabuhi ta, nga mabuhi ta. Bahala na mong mga matay mo diha, basta siguro lang ning amo. Hasta sa ato ro mga politicians, ga takli-takli na lang na silang partido. Klaro man na, di ba? Ang kontra karon nagkauban na. Ang kauban sa una nagkontra na. Ngano man, kung asang pabor sa akong seguridad, anha ko. Kay lisod ang nagdi ko mo anha, patay ko. Ako gyud ba ako? O tanawa si Moises. Ipapatay na untas Ginoo ang tanang mga tao nga misupil sa gisulti ni Moises. Ningon si Moises, "Pabilin mo dinhi, unya musaka kos bukid kay gitawag kos Ginoo, huwata ang akong pagbalik." Unsa may gibuhat sa mga tao dito sa ubos? Pag humanas 40 ka adlaw nga si Moises wa na mo pakita, naghimo sila atong katong ilang baka nga rebultos baka nga gitunaw gikan sa ilang mga alahas nga gidala, mga gold. Ug paghuman ato, ila dayong gisimba. Isa mao ni ang atong manluluwas. Ayaw na mugtuo atong Moises kay namatay na to. Kaninay atong Ginoo. Pastang lagutas Ginoo nga giilisan si ato, ingnan niya si Moises, "Hutdon ko nagpatay ng mga tawhana nga ikaw maoy akong tagaan og kaliwat, bag-ong kaliwat nga maoy akong palambuon." Pabor kay ito ni ko ano? Pabor kay ito ni Moises. Og buot yung unahon. Antos pa siya 40 ka adlaw, 40 ka gabi didto sa bukid, way kaon, wa kainom kay may makaon didto. Pag uli pa niya, gisupak ra siya sa iyang kuan. Moingon kitos Moises, "Bitaw Lord, wa ginay batasan na mga tawhana, patya na lang na. Ako na lay himo ang bag-ong kaliwatan kay buutan ning akong kaliwat kana mga animal na sila." Unsa may gihimo ni Moises? Siya maoy niingon, "Lord, ayaw intawon nagbuhata. Ako mo'y muhangyo nimo. Nahinumdom pa gyud ko sa imong gisaad ngadto ni Abraham." So giangkon ni Moises nga nituo siya nga si Abraham, si Isaac ug si Jacob mao gyud ang unang pinili sa Ginoo o gisaaran sa Ginoo nga ang inyong kaliwat mahisamas mga bituon kadaghan. Wa ilisi ni Moises nga, "Ah, sige, ayaw na lang tong hinumdum ito si Abraham, si Isaac ug si Jacob. Papas naman to, ako na sad ron." Nindota ka, no? Ang ato mga politicians karon naa aning panghuna-hunaa ba? Unsa man ning panghuna-hunaa? Kanang gitawag natog continuity. Di ba, no? Unity and continuity. Kadungog na mo anang punga? Kanus-a mo nakadungog ana kanang punga, unity and continuity? Eleksyon. Awa mo kahinumdom? Kadtong kumpanya panahon sa eleksyon sa 2022, dunay nisaad ato og continuity and unity. Natuman ba wa? Wa. Husga. Wa. Isuga sa ninyo eh. Ang gustos Ginoo, united ta, unya mo continue ta. Mao bitang karon ang atong tema sa atong Year of Jubilee karon, Pilgrims of Hope. Kanus-a man dunay hope, kanus-a man dunay paglaom kung magkahiusa ang katawhan, unya mopadayon sa unsay gilatid sa Ginoo, kana bang magsubay tas planos Ginoo. Ug ang planos Ginoo nato nga maluwas ta una sa sala, kay ang sala man gyud mao'y mo pahugno nato. Ikaduha, maluwas ta gikan sa mga katalagman sa kalibutan. Kinsa may makasagang sa katalagman sa kalibutan, sa maaning linog, mga bagyo, mga kaning mga sakit? Way lain, ang gahom ra gyud sa Ginoo. Nya ikatulo, maluwas unta ta gikan sa impyerno. Ang impyerno iya na si yawa. Ug kadtong mosunod sa yawa, mao ra sad to'y iyang dad-on ngadto sa impyerno. Lingi imong tupad. Ingna kinsa ro'y imong gisunod. Ingna kinsa ro'y imong gisunod. Oh, ana. Mao na si Jesus, si San Pablo, ila ginang gideclare og ang tanang mga santos for that matter, gideclare gina nila, "The love of money is the root of all evils." Ang gugmas kwarta mao ginay tuburan sa tanang yawa or dautan. Kining ilang gitunaw nga baka o gihimo nga baka gikan sa tinunaw nga mga bulawan, nagrepresentar kana sa power of money or wealth. Mao'y niilis sa Ginoo. Kinsa man ang Ginoo? Siya ang kamatuoran. Kadtong ilang gihimong baka, hinimo-himo ra to. Sa ato patong pinulungan karon, fake news. Pag ingon nila kini ang atong manluluwas, fake news. Ana. Ang kamatuoran mao ra gyuy good news. Kamo, ganahan mo sa kamatuoran o ganahan mo sa bakak? Kamatuoran. Ay, tira. May kinsa maroy gatug-as tinuod, ang Team Duterte o Team Marcos? Duterte. Ay lagtubag at kanang kuan ba, kanang kamo, no? Hinumdum eh, basta mangutana gani ko partig politika, ay lang og tubag kay mura tag nangumpanya na. Ako ba, guide lang ni ninyo. Kung makaluwas nato ang kamatuoran, sundo nato ang kamatuoran og atong ituboy sa pangatungdanan ang mga tao nga nahigugmas kamatuoran. Pero kanang nahigugma sa fake news, sa bakak, di ta na sundon. Di ta na sundon. Unsaon man pag check, pag fact check. Ayan. Na say fact check. Unsaon pag fact check ang usa ka tao? Unsaon man? Matod pa ni Hesus, makatabang man ang mga isulti sa ubang tao. Matod pa niya, ako, i-fact check ko ninyo. Kinsa may unang nagsaksi nako? Si Juan. Si Juan nagtug-an sa kamatuoran, si John the Baptist. Pero matod pa ni Hesus, wa ko magkinahanglan ni Juan. Mga tanawa ha. Dili kayo kasaligan nga ang gisulti sa laing tao mahitungod aning maong tao atong saligan. Pero makatabang na kuno na. Labi na gyud kung kanang tao nga nagsulti kasaligan og kinabuhi. Pero matod pa ni Hesus, niingon gid siya, aduna apan sa to, apan may nagsaksi mahitungod kanako nga labaw pa sa gibuhat ni Juan. Unsa, kinsa man eh? Ang mga buhat nga gipabuhat kanako sa akong Amahan mao ang nagsaksi mahitungod kanako nga ako pinadala sa Amahan. Ang mga buhat nga Diosnon. Nya unsa man ning mga buhat nga Diosnon? Una gyud, kanang musumpo sa mga buhat nga yawanon. Duna gani ibuhaton ang tao nga makasumpo sa buhat nga yawanon, kanang maong buhat Diosnon. Pananglitan, drugas, unsa man na, Diosnon, yawanon? Kana bang illegal drugs sama ng shabu, cocaine, marijuana dinis atong nasod, unsa man na, Diosnon, yawanon? Sige. Ang tao or mga tao nga mosumpo ana, nagbuhat og Diosnon nga buhat. Duna na ba'y naningkamot pagsumpo anang drugas? Oh, kamo na maigigo. Nini karong atong mga kandidato, kinsa nila karon gikan anang ni dagan pagkasenador hangtod sa konsehal sa lungsod. Kinsa nila ang duna gyoy declaration nga sumpuon ako ang drugas? Nya nakita nato nga iya ginang gibuhat siyang kinabuhi, kana mo'y atong butaran. Kay pinadala nas Ginoo kay ang iyang buhat nagsumpo sa buhat sa yawa. Ikaduha, kanang graft and corruption. Pagpangawkaw karon bisag unsaon pa natog limod-limod, gabaha naman ang impormasyon, billions, trillions of our funds sa atong panudlanan sa nasod nangawagtang na. Gani ang ato kunong budget, ambot fake news ba ni, i-check lang niya ninyo na amo sa ni wa man say ni argue ani ang kani nga accusation ba, why ni argue sa laing side nga 64, at least 64% sa atong national budget karong 2025 na release na kuno ngadto sa mga departamento nga angayng hatagan niini. As early as February this year na release na. Ambot ka karon dili basig 80% na kay February pa man to. January na approve katong ilang nasignan, February 64%. Unya nay nagpetisyon aning atong budget. Nay nagpetisyon nga grupo dito sa Supreme Court nga illegal kuno kay naay mga blanko, naay mga blanko. Giamendar pod ni sa pipila ka mga naas administration nga naagi blanko. Nya human na release na bisan og questionable ang budget. Graft and corruption ang tawag ana. Kinsa karon sa mga kandidato nga ni-declare gyud nga akong batukan ang graft and corruption, unya mo mention gyud sa mga kurakot nga nahitabo sa atong nasod ug ang iyasang track record nagpakita sad og nindot nga kinabuhi nga naglikay siya ng graft and corruption, mao'y atong butaran? Pero kanang naghilom lang karon, kanang wa nagitingog karon, wa na gani mo declare unsa ning graft and corruption, bisag unsa pa na kasikat nga tao, dili nato butaran kay pasabot nihilom siya kay gitapin ana na sa kwarta, gipaum-um na nagkwarta, unang nihilom na. Oh, naman tayo mga kaila karon nga sa una sabaan kay na sila. Bahin aning mga anomaliyas kwarta, pero karon hilom na gyud sila, as in hilom. Mura bag makapangutana ta nganong ni hilom ni siya. Naa man ron daghan, paniid lang mo. Ikatulo, kaning terrorism, kani bang sa ingan ana, terorista, sama anang mga extremist, mga underground movements, mga subversibo nga kalihukan, kana bang muambos sa mga military, muambos sa mga kapulisan, mangutong ana mga businessman, pangayuan og people's tax ana. Naa man na ron, ni kusog naman, gihimo naman gina nilang reel sa video gani ang ilang gipangpatay. Duna bay unsa man ni, yawanon ba ni nga buhat o Diyosnon? Yawanon. Pagpatay kinabuhi, ang Ginoo muluwas og kinabuhi. Daghan na sa kay karong krimen aning pagpatay, paglugos, pagpatay. Gani katong foreigner dito sa Boracay in town, ga enjoy enjoy, ni ending dito dapit sa may CR, gipatay. Mga bata gipangputlas liog, gipang rape, gipangpatay. Mga estudyante karon sugod na sad kamatay kay gitulis nga gadag cellphone. Ni balik na sa tong magsakay kag jeep, mag cellphone cellphone ka, labnihon imong cellphone. Taxi drivers karon wa na sad, gipangtulis na sad. Mga kanang mga diha mga tindahan gipangtulis, hasta pagutahong sari-sari store nga ang gitinda itlog ra, tulison pa gyud. Kinsa man ang ni-declare ani atong mga politicians nga nidagan karon og wa mudagan? Kinsa man nila ang nag-declare nga ako ning sumpuon, bahala nagmagkadugo ko or mamatay ko, ako ning sumpuon? Mao nay atong butaran. Pero kanang nihilom lang, wa maghisgot ana, ato na lang tingali ng papahuwayon kay pasabot wa na siya mubuhat sa sugo sa Ginoo, pagsumpo sa sala, pagsumpo sa daotan. Sugal, pananglitan sugal, illegal gambling online og actual, dako kay ni nga evil karon, hasta mga estudyante na buang na ang mga sugal sa online. Naay manganhi nako, hasta ng utang online. Pagbantay intawon mo anang utang online. Mangabot nga rin ako og duol kay naputos nas utang dihas online. Tablar sa nay sugal, mura bag imong gisugal. Kinsa may nisumpo ani karong sugal? Na atoy hiring-hiring kay sumpuon kuno tong POGO. Yes, kanindot ana. Online gambling, gaming, gambling. Pero giilisan sa dani karong perti na kunong daghan ng online gamblings. So nisumpo tag usa, ni alaw tag napo, pasti lang lisura ana. No, mao na siya. So ang mga na-involve ni ini, sayon ra man na kana mga politicians, mga kandidato, kandidata karon nga di na bitaw magtingog-tingog against aning mga evil activities sa atong nasod nga ni hugno sa atong ekonomiya, nahimong mga pobre na kayong ato yung samot ka pobre ang ato mga igsuong, pobre ng daan, ato na silang papahuwayon. Ilisa nato sa atong gitan-aw nga nagdaog pulong og buhat nga musumpo niini. Mao na si Hesus, pag-abot na niya sa kalibutan, gisumpo niya ang mga bakak, ang mga pagpakaron ingnon, ang kaning pagka-domineering, ang mga kurakot nga gihimo sa mga leaders atong panahona sa mga Hudiyo, ug ang resulta gipatay gid siya. Apan sa dihang gipatay siya, nga mo kanay atong gihandom karon ining atong Lenten celebrations, ang iyang kamatayon gihalad niya para mabuhi ang kalibutan. So dili na gyud ako ang iyang sentro, kung dili ikaw, kamo ang akong luwason. Gilingay mong tupad. Lingi aba. Ang di mo lingi gasunod sa yawa. Ingna, "Magpakamatay nako para nimo." Ingna. Ingna ba? Na magpakamatay ko para nimo. Yeah. Galisod gyud kag palit og slot para simbahan. Pakamatay na noon. Pero basin pa diay. Oh, pamalit mo og slot ha. Na daghan pa kay tag slot karon, di lang sa ko mo report, ugma lang ko mo update. Padayon tagpalit og slot. Pakamatyan taning pagpalit og slot. Duna tay mga daghang bisita nga nianhi dinhi. Ang gahapon gani diha sa tay bisita. Pag abot diri sa Lapadiroy, manimbawot gyud akong balhibo magtan-aw sa inyong simbahan. Nindot lagi kay Father, simple kaayo pero nindot gyud siya tan-awon ana nakotungod ni sa inyong mga slots. Ug dili ra nimo ay nanindot ning dinhi inyong nakita. Daghan dinhi mga kapilya nanindot na sad. Daghang mga parokya nga natabangan nato nga monindot-nindot sad. Ug ang gani ang ato yung pinaka garbo na nato og at the same time makapahambol daw na nato nga kining atong parokya nakatampo ni anang pagtukod ni anang nindot kaing shrine sa Kapilinya di Fatima, the fourth replica sa Kapilinya di Fatima dito sa Portugal dinhi sa Pilipinas, the only in Asia, the only in the Philippines, naa diha sa San Remigio. Dako kay natampo ang atong slot-slot dinhi. Pakpakan nato og usabi ang atong mga slotters. Mao ni ang buhat nga magtestimoniya nga kita dinhi sa parokya nagbuhat ta sa buhat sa Ginoo, although naatay limitasyon. Daghan sa mga tao nga dinhi sa atong parokya naghigda sa balay nga to kaayo, gubaon kaayo, karon nakapahimos na sila sa ato mga pabahay. Nihunong sa ta karon kay nahutdan tas budget, pero tiwason ta dito dito na ko paaboton sunod na kong birthday. Kuwangan pa tag 15 ka buok balay. Oh, pero nakahuman na tag 135 ka balay ang atong nahatag dinhi tibuok nato nga 136 ba to sa tibuok natong parokya. Salamat sa Dios. So kamo nakatampo niini. Kamo dinhi online, kamong online parishioners, nakatampo mo niini. Busa mauna ni ang atong giya sa pagpadayon as pilgrims of hope. Manindog ta.